Straight to the point. Now, ato nga balikan, may atong duga mga isgutanan rong nga buntaga, mga suki tigpaminaw. Ato lang gi-evaluate gamay ha, katotoang maong kaso. Pero tan-aw na to, mahigala, unya. Pero tan-aw na ko ha, dili ba kani boring, manghigala, ning maong presentation of witnesses nga mga taga-kuwa ra man eh. Nya simple mga dokumento ni. Document sa mga ikonon ani. Inig pangutana sa depensa ani, pwede moingon sa pwede pa pero itong hilingon ng uban nga mga kuan kay para may baw na to nga kini day mga ngan ngayon ani nga mga alias common din mo din gamiton pod sa uban. Pwede man tong tan-awon po ng kang Marcos. Ato lang yagi kataw-katawa, mga sukid tigpaminaw. Ah, so kini ni ang niadtong milabay nga hearing, ang pangutana ni Senador Kiko Pangilinan nga unusual mo mga ilang ikuan nga i-emphasize nga unusual. Ang Tagalan Bank may ingon man gyud nga dunay pagka unusual tungod sa cash nga gi-withdraw kay nadto man kadakong cash pero dili suspicious kay legit man. Unya kana nga pangutana, mga kaigalaan, gipadako man gyud maayo. So muna nga nanggawas pod sa social media ang mga reviews. So si Kiko may nangutana ana ngadto sa manager sa Land Bank. Ah, unusual kay naka withdraw na nga kwarta. Pero kani adto day duna po'y pangutana si Kiko ana nga natubag pod manghigala gihapon nga naka-withdraw dakong kwarta. Ato paminawon sa kadali ha. Sige kuno, Dong Nems. Kani kani. Ang sabihin, walang ibang ahensya ng pamahalaan ang naglalabas ng ganyang kalaking pera sa inyong accounts, sa inyong branch, dahil kayo ay depositary ng government bank, hindi ba? Wala na po akong ma-recall kasi nga po, kagaya ng sabi ko kanina, lahat po ay na-convert na po sila sa mga online transactions. And most government agencies would use checks Checks or online transactions po. or online transactions. Tama bang sabihin, walang ibang ahensya ng pamahalaan ang naglalabas ng ganyang kalaking pera sa inyong accounts, sa Manay inyong dong, na-review ni branch? dong. Okay. So mo ni ang gi-emphasize may gala ang taga Land Bank ingon wala na kay online transaction na og check. So sa ato pa pareha ng sweldo ba nga ipaagi na sa ATM, Inday Maris? Di na kinahanglan nga tagaan kag cash. So inig sweldo pa sa 15 nimo, di na ka maghuwat sa nagkubra pag payroll ana. Ig tan-aw pa sa 15 na, tan-aw lang ka sa imong bangko. Ana ni sud na ko sweldo. Inana. Og di gani mga cheque, mo na kanay transaction. Pero di man na pwede nga transaction gamiton nimo sa intelligence sa og kini ni ang intelligence gathering. Confidential agents, di man pwede. Kay ma-trace ang imong confidential agent ana. So muna nga muna kalainan. Pero kanang pag-withdraw kwarta nako, naka-withdraw na sa una pod. Mao gyud ni pangutana, mahigala, ni Kiko ngadto ni Sally contractor nga katungan lag Sally kini kuno, dong. Sige, ito paminawon, dong. Di mo namang makalimot. Puntahan natin si Sims Construction, Sally. Sabi mo, ikaw ay nagwi-withdraw sa Malolos, Bulacan, Land Bank. Magkano wini-withdraw mo yung isang transaksyon? Wini-withdraw mo ng cash. May withdrawal po 457 eh. 457 million. Pumayag yung bank manager sa 457 million cash. Wala kayong cheque? Checking account ba yun? Cash po yun, Your Honor. Na-request ko po. Ah. So nakakuha 457 million. Dako atong kwarta ha. Straight to the So point. na di ay funded ng kwarta. Na na diha tugutan magpa-withdraw. So kini mahigalang OVP, ingon ang Tagalan Bank nga legit man. Office of the Vice President ko na. So dili siya suspicious matod pa, mahigala, sa Managers Land Bank. So mo na yung nahitabo, mga suki tigpaminaw. Straight to the point. Ang duha ka mga witnesses gikan sa bangko wala makatabang sa prosecution. Straight to the point. Oh, kini mga higalan duha. So tan-aw na to unya, tagakuha man ni mga kahigalaan, mo na nga permiro mga higalang witness. Sakto tong gibuhat ni Attorney Puwa nga nothing to cross. Ang ikaduha nga witness, mga kahigalaan, kini si Ninita Camposano, dunay pangutana nga gamay. Gi-emphasize lang gyud gamay nga pangutana. Ngano man, kay mura magud og dunay pagka malicious gamay nga pag-withdraw sa kwarta didto agi sa likod. Mura man gud na, mga higala ba, nga pag-withdraw sa kwarta didto agi sa likod. So unsa may but pasabot? Mura ba og kanang og legit ng imo pare ba ng Sakto ka nga kwan mo bisita kag balay ana kaagi sa tubangan, mugawas po ka sa tubangan. Kay adto kaagis kusina, mura nagkantang Maxurban nga katong aligre ang birthday nga didto miagi ang ubang bisita sa kusina. Ah, mo tong gi-emphasize ni Atty. Puan hihatag sa pangutana adto nga didto day agi sa likod, dili sa ingon nga naglikay o unsang hitaboa, kay ang land bank di ay mahigala, land bank DepEd sumpay din na yung mga higala usa ka building na ba, sumpay ito DepEd na mo na dito agi sa likod for safety purposes. Mao na atong pangutana ni Pua bi atong paminawan, kay sa unang witness nothing to cross man kadto si Miss Violeta Constantino, pero kining usa ka witness gi-cross ni Pua ni Ninita Camposano. Gato lang ang pangutana, gamay lang. Kay mo may gihatagan mahigala og emphasis nga dito agi sa likod. Di ato paminawon si Pua mahigala be. Kay dong. Cross, counsel for respondent, Attorney po. Yes, sir. Lumabas po siya sa fire exit dahil po ang land bank ay actually nakadikit sa DepEd compound, hindi po ba? Yes, sir. At lumabas po siya doon para po for sa kanyang safety siguro at hindi na po lumabas sa publiko pa dahil nasa loob na po ang DepEd ng DepEd. Objection, Your Honor. Incompetent. If she knows, witness may answer. Kuha sa If you know. posa. Kadto nga objection di gito. Puriya kuan lang ha. Anong incompetent man nga manager man siya sa land bank? Kasi puwa po, basta kay maka-object lang sa siya gyud. Dili mahimong incompetent manager man kadiha. Kay ba man ka sa inyong building nga kanang inyong building sumpay na sa DepEd. Ang sa likod DepEd. Kay ang taga prosecution man gud mo gusto mahigala nga ang mga tao makabati ba hala. Pag withdraw kwarta dito agi sa likod. Muna mo kog lain paminawon mahigala nga dito agi sa likod. Muna bitaw kay mo bisita agi gyud ka sa sala. Dito man ni agi sa kusina kasama nga kay murag wa ka imbitaha ba niya. Ikalit na kag tunga sa kusina. Manang gi-emphasize may gala ni Attorney Pua, giklaro niya nga dito agi sa likod kay sumpay na dito. Ha? Sige, ibalik ko dong. Ibalik ko dong gamay dong. I-object Pua mo na ingon katong objection dito mao overruled gyud tong objection, sakto tong ruling ni Chase, overruled, witness may answer. Ang magdili mo answer ang witness nga siya may manager. Kay ba man gyud kag ikaw manager ka ng imong bangko diha. Kay ba ka oy og asa dapit ang exit. Kay ba ka kasang CR. Ang panguntan nimo asa dapit ang CR, imo inon objection, incompetent. Atong balikan, atong balikan. Sige. Proceed, dong names. Cross, counsel for respondent, Attorney po. Your Honor, just one or two questions for cross. You may proceed, sir, with your cross-examination. Thank you, Your Honor. Madam Witness, kanina po, no, kayo po ay nakapagsabi na lumabas po sa fire exit sa back room. Yes, sir. Lumabas po siya sa fire exit dahil po ang land bank ay actually nakadikit sa DepEd compound, hindi po ba? Yes, sir. At lumabas po siya doon para po for sa kanyang safety siguro at hindi na po lumabas sa publiko pa dahil nasa loob na po ang DepEd ng DepEd. Objection, Your Honor. Incompetent. If she knows, witness may answer. Witness may What if answer you know, yun. Madam Witness? The question again, sir? Lumabas po siya sa fire exit dahil safer po yon dahil nasa loob na po siya ng DepEd. Tama po ba? Yes, sir. No further questions, Your Honor. Straight to the point. Now, ang agi sa likod, nga sumpay naman yung building. Dito agi sa likod, ang mo agi pagkas publiko. So kani nga witness nakapunto pa hinuon mahigalang defense. Tan-awon to unya kay basin ba unya makabawi sila ang kuan, pero mo lagi na gitagaan lag hint, gitagaan lag clue ni Lacson nga pagkuan mo inyong witness kay wa man sa di man ni competent inyong mga witnesses. Ingon sa attorney Congressman Pua na may tagakuha sa di gihapon. Ngita mo competent nga suito ining intelligence funds. Kay akong gipatanaw ang lista sa pre-trial. Na naman ang lista sa mga witnesses. Wa man dito. Ingon Lacson, wa may competent dito. Actually, kadto mahigalab, kuan to ka Lacson, katabang to sa kinini ang prosecution. Lain paminawon sa publiko, unsa wa man mo yung mga witnesses. But makatabang to sa prosecution, at least mag-meeting to sila, Inday Maria, sabi nga, kuwang gid ning atong mga witnesses. Kita dito kuan nga atong isabot-sabot o kinsay atong i-present kay kuwang ning ato. Sinus Lacson, kuan na siya. Actually, doon lang po yung mga, kuan na ni kanang huwis ba na luoy taon sa prosecution, di mo kaproba na hamay mayo inyong i-present tong kuan. Sagol to iya suggestion. Kay samtang magdagan ang trial, pangita mong lain kay sa lista ninyo, wa man. Pangita mong lain mo nang ingon si attorney kining Congressman Chua nga naman may reservation, Your Honor, ngadto sa reservation kuno nila sa mga witnesses ngadto nila ibutang. So malagmit ang prosecution ron tungod atong sulting Lacson, nangita ni sila ron kinsa man tuod ato i-present ani nga kuwang man ini kay si Lacson mismo nga naisuwito aning intelligence gathering, PNP chief guna siya may nag-evaluate kuwang ang witnesses, wa mga higalay competent. So manikay-sikay sila karon samtang magdagan ang kaso, mangumbinser sila kinsay ilang pawitnison. So far, mga higala, medyo kuan yun, alanganin pa, mga higala, ang prosecution pero basig magkabawi unya. Kining kuwa tanawon talagon sa isulti sa kuwa. Oh, tulok adlaw man ning taga kuwa, di ba katalayon aning kalakiha kay mura man ni mahigalag mag og sa kuan pa ni kupras pa ni pamaligyag kupras pa ni Nemaris magkwintada man ta sa pisada ani. Kaya mo lagi na, mga kaigalaan, sa tanan nga kinini ang dunay mga confidential funds, si Sara ra magigibisigaran, may ukbon po ng uban. Para nga maklaro ba, unsa man day style po sa uban. Kaya ang ila man gyud mga higalang giingon nga, di gyud ni mao ni Sara kay si Mary Grace Piatos alias ni. Gitan-aw nila, mga higala, kuno sa kinini ang didto may galas PSA. Why birth certificate si Piatos? Aron maklaro na to gyud. Ang tanan nga dunay confidential funds, perti daghana ni. Ang tanan gud, ang presidente naa gud. 4.5 billion ng presidente. Ang tanan nga governor, tanan nga mayor, naa na sila mga confidential funds. Ang pangutana di karon, wa pay labot yung mga department heads ha. Of course, ang PNP o ang military doon na gina ang AFP. Ang pangutana na karon, kini sila nga mga dunay confidential funds. Unsa may ilang gigamit? Basig dili ngan sa chichiryas, basig ngan sa mga isda baka, ngan baka mahigala sa mga hayop. Kay common na, mga higala, nga sa intelligence community, common gyud na nga di ka mosulti sa imong tinuod ngan. Kadto bitaw sa si Muhammad Iqbal day, hinumdum ka to mga MILF nga kwan. Pag abot dito sa Senate, dili mga tinuod nga ngan kay ngan sa gira ang ilang gipangda. Lahi. So manggawas ni mga higala ning maong mga kwan niya, mga tao manggod. Nakasabot ang mga tao ana. Ngita ra pamaagi unsa ang pagkumbinsi ni ron kay kung alanganin ang katawhan may gala dili mapiktahan ang bisa pa kumbiktuon Sara. Mao man nilang tumong balagwa magkuwang ng kuan ba siya kay naa na lang napakita nga ng impeachment, convicto na dayon. Pero og ebidensya kuwang ang ubang mga senador ana maglisod gyud kay political suicide may nanghimuon. Political suicide na sa mga senators. Way problema ng uban nga for conviction naman gyud ang uban, klaro man kay may galaba unsa pay mahitabo konbiktuhon Sara. Kini pong uban nga mga senador bias nga konbiktuhon Sara, na po uban bias nga absulto gyud Sara. Pero na po may uban na nahabilin nga naniid. Labi na to, mga higala, nagkawil-kawil ni 2028 election, magbantay mo sila sa ilang mga lihok. Kay di man lang, mga higala, si Sara mo'y under trial ani sila mismo. Under trial ani, unsaon ninyo paghukom ni ron? Unsaon niyo paghukom nga ang mga tao ra pa po'y mohukom ninyo, hindi ka man. So mo na'y tanaw nun. Aton panid-an mahigalag maka-present sila dugang mga ebidensya unya nga at least makatabang-tabang na kay so far sa lima ka mga witnesses nga ilang gipresentar sa ako bang evaluation ba wa gyud. Ha? Gikan ning tulo ka mga taga NBI, of course, mabayas man kay taga NBI kung daan. Nya ang NBI under sa DOJ, ang DOJ under sa Office of the President. Tangang mag empleyado ka karon diha sa gobyerno. Kini bitaw mo na nasuguan ra bitaw ka ba? Mobaliba day ka kay nga soldado ra ba ka sa gobyerno? Basta di na ka maapil sa payroll sa swelduhan.